Ika, ginaingon, laakan man tuod ko og himarkada, apan ayaw lang ko hukmi og panapos, nga ako way ayo, og maminyo magtamoy sa tudlo sa tumang kakabos, kay wa makatiwas og eskwela. Kay dili mo matag-an ang kapalaran sa tao ko. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong mahikalimtan. Hoy, ginuo ko nimo na unsa ka? Unsa man tong nagubong nga nabati ko sa gawas, ha? Unsa to? Kingano man lagi? May kawatan ba nga buot mo katkat sa atong bay? Unya natagak sa ubos mao nga may nabati tang lagubo? Busit, magalagot! Unsa man tinong, nakaila ka ba sa kawatan nga buot mo saka sa atong bay, ha? Ay, kawatan ba uri? Huwag batasan uri! Dili kawatan! Ang imong anak ang nabati tang nalagubog to sa gawas. Dito sa may bintana si Agi. Kay milayat kini. Dito sa bintana. O kay duna may mga planggana o balde diyan tungod sa bintana nga yung gilayatan, mautong nalagubog bayo. Pwede mo agas planggana ng plastik o balde. Animal gyud ning bayhana. Madlungon nga way sama. Misibat na po day agis bintana. Asan sad ka tong animal? Asa pa? Doon na may pista ron dito speakers lungsod nga doon ay disco. Tuwa na sa tulid to. Pues, dili na siya makasakag balik ning atong panimay. Dili na. I came to you in dark despair. So, ara kita lang na magpapangako na wala da. Ika! You held me close against your heart. Grabe na akong sinayaw, oy. Nya ikaw diya. Wa pa ka mong sayaw, ha? So ka? Kuan kining Tana. Kumindot kay music, oh. Kumindot kayo. Sweet music. Dali, tana, sayaw ta. Orolan. Tana na. Na. Why did it happen insane? Now all that there is left for me is just problematic ka. Ha? memory. May problema? Anong ka magulaan mong tignaw mo? Gusto ka ito nagkaproblema mo. Ug, humantag panis ko. Magkuyatahan. Uy, magkuyo kita. Iyato ka sa inyo. Pero, di lang gyapon ko muhatod yung tungod sa inyong bahay, ha? Sa may iskinar ko ba? Ato rin gyapon kapaman. Ikaw lang gyapon ang law sa inyo. Oh, naman sila silya di eh. Kamu na lang ilaw sa inyo, ha? It's crumbled since you're gone, but somehow I must carry on. Unsa? Ingon na ding hitabo di ay. Nilayat ka sa inyong bintana ug maay natugpahan nimo ang planggana o balde tungod sa bintana sa inyong kwarto? O, lagi. Uy, Mao nga nag-uol na siya nan. Klaro naman kayo nga kasiguhon ganyan siya siyang maginikanan uli anak niya. naku. Di na lang ko mauli sa amo, Roland. Ay, ato lang ko uli sa inyo, Pi. Magigpuyo na lang ko ni mo. Vika! Di mo rin gusto nga ani ka sa akong kwarto matuwa ka. Lagi. Ikaw na'y bahala na ko, Lan. Di na ko mauli sa amo. Giluka pa, ana. Di na magkonta. Vika. Vika. Vika.
Agay. Di ko. Oh. Di ka. Putli ka gid na ako nakuha. Babae man tuod ko nga laagan. O bisag kinsa lang akong giuyab. Apan ang lalaki nga akong hikukmaon ang tugyanan ko sa akong kaputli. Kanang tinuod akong gihikukma. O ikaw. Ikaw nga akong gihikukmalan. Gusto pakasli ko ha. Gusto na ako nga makasal na ta. Pwede naman ta makasal. Kaya sakto naman ta sa edad. Okay na may kinikanan. Magpakasal ta, Roland. Maunay na balitaan mo sa salbahis tang anak na nakikpuyo na siyang uyab. O lagi, ang uban miingon nga, nag-live-in lang. Ang uban san, miingon nga, nakasal. Nakasal yung kuno. Sa iyang kapuyo, still lang. Unsa sa kang klasihas lalaki in taon ng iyang gikapuyo, no? Kana kay latagaw siya nga pagkaanak, latagaw sa tong lalakihang iyang gikapuyo ron. Oo Busa, muabot yun ang higayon nga muduol sila natong mangayo ug tabang. Pero dili, tungod kay badlungon siya nga pagkaanak. Wa mo tiwas og tungha kay nabuang siyang pagkalaagan. Busa wa siya tabang nga mapaabot gikan nato. Panahon sa ilang kalisod. Sa siya, pasti yung yatake. Nya, nag-wheelchair. O, Dong Kanor. Uwa pa siya magkagawa sa ospital. Kaya wa pa man may ikabayan. Kablaka siya. Ako'y bahala na. Ngita ko pagi makabayad sa ospital. Ako'y bahala na, Tia Marita. Nahurot na gyud din tao na nga mong tinigom, Dong Kanor. Wa na gyud ko kwarta. Amahan ko ang naospital. Nagkinahanglan sa panabang nako, gaw kanor. Busa tabangan ako siya. Ay lang pagsaba ka, Nora. Nga kami ni Vika ang muhatag kwarta. Pasti lang taon ka dato ninyo, oy. Huwag mo masayod nga sila sa mama o papa ninyo, gaw. Mga dato nun mo. Gikawi alam sa Ginoo, gaw. Nadakawin mo, no? Kaklaroan na, gaw. Mutabang gani. Yawagan. Ikaluyan lang sa Ginoo. Ani ao. Dawatan ni kwarta, gaw, o. Ihatag ni Mama Marita, ha? Kon! ₱50,000 na sa gihatag sa maong tao. Kanor, Ay, lagkadlok na mo ko badlok. dili na ako yawan ko ini 50,000 gud. Anso? Kinsa man yun ang tauhan ng maghatagan og kwarta, Dong? Dagkan ko ini. Katong na hospital stiyo ni Martino. Siya sa dami hatag og kwarta para sa bayad. Kuan. Nari siya, Tiyay. Tiyo, aray, minaro na to. Ay man. Kaya lang ibili niya yung kang Lamborghini ito. Di mo kasud, di mo kalahos din eh. Kailan ka Lamborghini, Chok? Lamborghini. Ako kaila ko. Tiyo ba? Tiyo ba? May nom? May... Sige. Banog ka na nung oy. Paano ka di ay? Ay, naunsa ka ba yan? Ikaw Sige. tali ka naman kaila. Ay, hospital mangod ko. O, lagi, nanay. Beng. O, ikaw! Gawa sa po niya sa iyong itaguan! Bitaw! Gawas mo!
Magpakita ka ni mo na, pap. Yaw, dali mo. Ayaw, sanday. Ay, gawa sa mga ihaw mo siyang mahat. Gawa mo! Ikan ba ko sa ospital? Oh, na. Sige pa. Now, Iyak pa. Eh, patya. Aron wa na yung hatag ninyo glinibo nga kwarta. Patya, patya. Oh, Mika, ikaw ka na. Patya, may tinong. Kadagang alahas sa imong lawas na. Sino ngayon lang batyan no? kadag. Nagdag. Nagdagalahas ay. Ay, Muti, patya. ikaw di ay. Kadatunin taon. Kadatunin taon ninyo. Okay, akanur. Oh, nakanur no. Oh, ka, dato na gina sila. Ikaw ba? Nag-wheelchair ka niya. Mayong ikaw sulti, no? Kanina ikaw. Nag-out na mong naon na. Hiwi na kayo mong naon na. Pero baik ikaw sulti, eh. Ay, anak. Kanina hindi ka muhatag na mo kwarta, anak. Ah. Bika, anak. Pinangga, takay ka, anak. Mahal ko ka, ikaw, anak. Kay bugtong ko ikaw nga, anak yun. Rahim kayo dahil. Rahim kayo. Bika, anak. Pagkakos mo! Grabe ang kasilag ni mama og ni papa nako, pero nang nahibaw sila nga ako ang kanunay muhatag nila glinibo nga kwarta, aw kalit ko nilang gimahal og gipangga. Nalipay na lang sad ko kay mahal man ako ang akong mga ginikanan. Mga katuma kasama ang kaagi ni Vika, dinhining tulumanon. What's the style? Mahal ang mga ginikanan na style. Kini mga sugilaron gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.